Atay, ginis paridokyo ba? Wa na yung kudoawa diri Mag-isa ka bulan ako sa prisuan. Nadakot yung kanayahang panga operasyon kunuhay. Kawat rin itong manok. Pagilom diha. Sige, patag mahay-mahay diha. Mo ni angay yung kay kawatan kay mug manok. Di na kakagawas diha. Ay na pagdahaw mga makagawas pa ka kay bantayan tingin ka basing tungang gabi. Kay basing ako na pong manok yung pangawaton na kami ko giniktan dito. Matay udto naman. Gutom na pud ba? Sakit ba kung pantog ba? Pak! Ihian sa siguro ni kay ambi pa lang wa tay utin. Oh, ikaw. Diara ka ha. Agi paguna-una og miskapo ka kay di na mahitabo. Diara ka kay manghihip ako. Ipta sana diha pre. Sa mga mitirada makakudto nga igang kaayo ron. Ipta na. Kinadalakaw. Sa man pre. Sa baan mo pre, kabalong mo patapan ko mag-shoot. Sa pre tuyo mo pre. Grabe po ga pre. Tirada jud kag udto. Okay pagsuot na imong short. Ali kay natay lakaw karon dako ni nga operasyon ni. Unsa gud ang operasyon pre? Dako kay ni nga operasyon pre. Importante da pre mukuyog ka sa kwa karon aron maka-apil ka ani. Maka-apil ka ba karon ako ra perminti. Kumpare gud ta. Oh, sige pre. Mukoy ni mo ron. As bigay wa koy lingaw ron. Tara. Sige pre, diri ka backline pre kay bangking taron. Ay, tara na pagbayad pre. Sus. Uy, sila paridokyum na ni di ay. Kani, kay basing luwason ako ani nila ron. Pre. Pre, kaila ka nang nasa prisuhan pre? Kaila man ko na pre si Kim man na pre. Maubitaw pre. Kumpare og tiunay na tong higala na pre. Mao nga naat diri karon pre. Kay ato nang luwason pre diha sa prisuhan. Unsa man na siya pre? Ano na preso man na pre? Na mo ni. Basta kay ang nahibalaan pre sa priso na siya pre. Wa ko baluon sa hinungdan pre. Mao nga naat diri kay ato na siyang luwason kay luoy. Kumpare na na. Atay pre delikado man na pre. Kasi ako po mapreso pre, sig duwa na media pre. Ay kabalaka. Tarungon atong himuon nga mahimong successful ni atong operasyon kay maluwas nato na, madala nato na kay kumpare nato luoy kay na priso na dugay na diha. Atay pre delikado mo ni man pa kay pre. Mo kong gidala diri pre. Ah, grabe po gabi. Siya di ka makonsensya na pre, di ka maluoy kumpare ko nato na. Atay pre. Atong nang luwason pre. Yang unsa man? Sige pre. Abi na lang, ako kasing-kasing pre. Oh, kana mo ni tinuod ni kumpare. Walang iwanan tayo pre. Pero dito ta pikas. RPG ta pre. RPG pre. Okay lang RPG pre basta kay walang iwanan gihapon ta pre. Oh, matik na pre. Oh, sinabot mo kita ni pre sa ato tanay pre. Atong maayong buhatan ni pre. Dito ka pre, look out ka. Sige pre. Kay maabot ang jail guard, makabantay ta dayon. Sige pre. Oh, dito ka pre, dito ka Kaya pre. bahala da pre. Okay, ko'y bahala ni. Uy, pre. Kaya ni mo, pre. Pre, isa ka bulan ako na preso diri pre. Pasinsa juga tayo pre kay siyempre dili ko ni basta-basta ni nga luwason ta ka diri. Mo na nga ni ani na gyud ko pre kay karon makagawas juga pre. Tabangan ta ka pre kay naluoy ko nimo pre. Oh, sige pre, tabay pre. Ako ni mangita sa kog bakal ha kay akong bato kay ako ning kanon tiltilon ako ning rihas. Sige pre. Balik din pre ha. Matik na pre. 5 minutes later. Bantay pre ha pre. Sige pre. Asa may kuan ani pre? Ano pre? Sa reklamo da pre. pre. Mo ipanikamutan na pre nga kuan ni pre. Time pa pre nga liguna ni mo di matanggal pre. Alang-alang pre, di man naman na matanggal pre. Kinaman ni password pre. Password? Pilan. Na, sako naman ni ron. Nah, password. Diyan ito malangay ani ron. Dalian na pre. Na, natagbaw na gani ko diri kung say password ani akong gi-analyze. Steady lang kada pre, bantayo dia pre. 6.5 hours later.
Itin pa. Kinsa man ang mga tawanan eh. Matay bro. Isibat lang ni piniriso ba? Pantay mo ron. Pero relax lang jud pre ha, pre. Matanggal lagi ni ron pre. Kuha jud karon. Uy, ang Guard. Napatis! Muna-una lang kung dagan pre. Ayaw pre. Sibat ko pre. Ayaw, pre. Dagan ko pre. Pre! Pre! Nagliyok ha, nagliyok. Mga kain kayo mo ha. Kamu din mga grupos kawatag manok no. Kay luwasan man ninyo kauban. Nagtumog makaabri mo ana. Nagtumog makaabri mo ana ha. Nanay password mo. Karon. Magpuyo. Tarog tindog. Tarog tindog. Tarog tindog. 5 minutes later. Paitalan. Mabaganin ko hindi pa rin dokyaw.